Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Aboy no adlaw na usab karon nga unsang tarong adlaw mga higala. Miyerkules, no? Pizza 9 na kini sa bulan sa Oktubre tuig 2024. O padayon kita mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Boy na mga higala ato pud nga timbayaon og may mudto ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang tanan nga mga kaparian lukok ta Bisayan ug Mindanao nga mabot sa ato nga pagsilya, ang tanan gyud nga mga miyembro sa simbahan Katoliko bisan na ang dili miyembro sa Katoliko. May mudto kanilang tanan, no, nga naminaw nananaw karon ni nga ato nga programa sa teleradyo, sa Facebook, ug manusab naminaw sa Radyo Bandidio. Hala, no, may mudto na kanatong tanan, no. Unya matud pa lagi padayon ang ato karon nga pagmaya tungod lagi kay si kanhi Arsobispo, no, Pablo Virgilio David na promoted ng higala, no, na kuan ang iyahang katungdanan, nahimo na siya karon nga usa ka kardinal, no, usa siya sa mga gideklara sa talahurong Santo Papa nga usa ka kardinal, no, na usa na siya ka kardinal. So duha na kardinal diri sa ato ang buhi pa, no, si Cardinal kining Jose Advincula o si Cardinal Pablo Virgilio David. Hala, no, may mudto na kanatong tanan. O dako ang atong kalipay mga higala nga matud pa padayon nga gipasidunggan karon ng usa sa mga Pilipinhon nga nahimong usa ka kardinal sa Katolikong simbahan. O niya ato pud ay nga timbayaon o kuan kining kanang anti-bisperas, no. Dili pa day anti-bisperas kuan pa man day ugma pitsa 9 pa man di ay, no. Pero padayon na karon mga higala ang matud pa pagnovena sa piyesta sa Pamplona o ingon manusab sa Valencia. No, dagko kini mga lungsuda mga higala, no, o ang Valencia mauswagon kay na siya muna siya gitawag og the Baguio, the city of Baguio, the city of Baguio in Negros. So, bugnaw kay mga higala nga lugar, no. O gingon manusab ang Pamplona indot sad kaya nga lugar, no, mga suludlon pero patsyada kay, no. So kumusta naman ang ato mga igsuon din na sa Valencia, the Baguio City of Negros Oriental, o gingon manusab ang lain nga mauswagon kayo nga lungsod nga mao ang gitawag og Pamplona, no. Nya, no, ato day nga timbayaon og mga kura paroko diha karon, no, ang kura paroko diha sa Pamplona si Father Francisco Bomediano, no. Nya dinha sa kuan wako na mga Recoletos man na diha mga higala sa Valencia mo nang dili ko kay kabalo sa ilang kura paroko, pero for sure Recoletos gyud kay kanang Recoletos mga higala munay pasidungog, munay parokya nga pasidungog sa mga Recoletos diri nga mo sila may nakahatag og dako kayong tampo aron mapurma ang matud pa Diocese of Dumaguete. Hala, no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay panglawas niining kabuntuhon. Unya padayon usab kita sa ato ang mga pagtimbaya og mayong hapon sa ato ang mga kandidato, no. Ang ato ang mga kandidato nga nahuman na sila file kagahapon, no, from 1 to 8 October 1 to 8 naka-file na sila o good luck na, no. Wala pa mahinoy campaign period. So, murag ginadili pa kayo ang pagpangampanya siguro karon, no. Wala pa may campaign period. Pero pwede na siguro na. Ayaw na magpakita. Ayaw na magpakita ka na bitang lululamano ra ba? Ano, ayaw na gingon nga mamutang na mag-poster. Kadi parang pwede, no. Kaya wala pa may campaign period. Basig ko ano yata. Kanang makiha bitaw tao. Kanang usingalan na early campaign. Ayan, no. So, no, lululamano lang, no? Lululamano ra ba? Kanang lululamano ang siguro do tanan na kay nagkahulugan man na siya og maayong kaubuton, basta lamano, no? Lamano.
no kamot balamano. Hala no, may mundo na rin kita manghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kabuntuhon. October 9, Cardinal Designate Pablo Virgilio David nagkanayon nga ang pagkapili niya isip usa ka kardinal dili lamang usa ka pasidungog kundi usa ka katungdanan nga gisangon sa iyahang abaga. Ug busa matud pa niya nagpasalamat siya dako sa Ginoo nga gisaligan siya nga mahimo siya nga mupas-an nga anang maong dakong katungdanan isip usa ka alagad sa Dios. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis masulubon nga gihinumduman ang matud pa anibersaryo sa pagpangatake sa Hamas dito sa Israel nga mao'y nagsugnod, nga mao'y nagduslit, no? Nga mao'y nagduslit sa gubat tali sa Hamas ug sa Israel ug ingon manusab sa Hezbollah ug ingon manusab sa Israel ug inubanan sa Iran nga misimpatiya usab sa nasod sa kining Palestina. So karong adlaw mao ang matud pa anibersaryo, no, first year anniversary, no, sa matud pa duguon nga pagpangatake sa Hamas sa nasod sa Israel. Mao kadto mahigala mga balitang simbahanon ni ining kabuntuhon ug ako lang gihapon ninyong abal alagad Reverendo Padre Edwin Academia Agama. Bueno, ari kita sa atong Saint of the Day, October 9. Bueno, ang atong Saint of the Day karon, October 9. Sa pamangahigala ha. Sa naman to ang ako ang listahan. Tsaka dali ko mahigala ha. Bueno, dira mahigala no, October 9. October 9. Ang ato karong santo mao si Saint John Leonarde. Yan, no, Leonarde, no? Saint John Leonarde, usa kini siya ka pari, devoted his life in hospital and prison ministry. Iya din gigahin ang iyahang ministeryo dito sa hospital ug sa mga prisuhan. Although he encountered a lot of difficulties, he continued his apostolate. In 1579, he formed the Confraternity of Christian Doctrine, no, kining CCD, no, kining si Saint John Leonarde siya mao'y naghulma ni ini. The congregation was founded and confirmed by Pope Clement in 1595. At the age of 68, he died when he was contacted by the disease of the patient. So natakdan na itaw kini si San Juan Leonardo, no, Saint John Leonarde. Siya ang matud pa magtutukod sa Confraternity of Christian Doctrine o nahimo usab kini siya nga kining nahimo siya nga ang mao nga grupo na confirm, no, ni Pope Clement nga kini si Saint John Leonardo natakda din taong sa sakit sa mga pasyente nga iyang giipiman o wala madugay na matay gud usab siya o gideklara nga usa ka santo. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Leonarde. Abeno padayon ta mga igala sa ato nga mga buhatonon. Kumusta na di mo diha, Mr. Cheng? Ang gara kay ko father ikaw nung pulding wag ni kay ko pa day oy. Very good. Kumusta naman ka Father Christian Durango? Okay na ako Gawex. Gawex, kumusta naman ka Gawex, no? Kini si Father Christian Durango na sa karamasan din sa Colombia, no? Colombia, no? Kumusta naman ka Gawex? Okay na ako Gawex. Ayan. Nala, no? May mundo na kanatong tanan mga igala. Ato dahil nga timbayaw no, sa may mundo ang ako mga classmate, no? Si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, no, ang Kora Paruko sa biha sa Himalalod o gingamanusab si Father Tonton Arnaiz, ang Kora Paruko sa biha sa may Batingil. Yang ako pong classmate, congratulations, no, sa akong classmate si Father Junar Sevilla, no, nga karon nahimo na siyang kanang padre sa tulo ka padre ni pamilya na, no, kay nakuha naman siya kanang gitawag natong na
ug sa ato pa na tagaan na siya og pagtugot no nga magminyo na siya. Ayan no. Muna no si Father Jonar Sibilya nahimo na siyang Padre di Pamilya. Ana no. Nahalano gyud mo sab si Father kining Ray Aguilar. Ano, nakatagaan na sila og dispensasyon. Dispensation sa talahorong Santo Papa. Ubos usab sa paningkamot sa ato ang canon lawyer, no? Dako kay tatog pasalamat no ni Padre ni Monsignor Gamaliel Tulabing nga mao gyud tayo usa sa mga naningkamot aron nga ma-dispense na ang atong mga kaigsuonan nga mga kaparian ug hingpit na gyud silang matulpag itagaan katungod sa talahorong Santo Papa aron makaminyo na sa ilahang pamilya. Magbalinaw na sila magpuyo isip usa ka pamilya. So, si Father Jonar Sibilya ug ingon man usab si Father Ray Aguilar. Congratulations no Father Ray Revers ug ingon man usab si Jonar no Father Jonar si John Tix. Ang tawag po niya na kung Duentikoy. Hala no, may muto na kanatong tanan mga igala ato nga timbayaon usab ug may muto nga to ang mga kaigsuonan nga mga lay ministers, ang mga MBG, ang mga Legion of Mary, ang mga sakristan, ang mga lectors, ang mga kusinero sa kumbento, ang mga kining driver sa pari, mga kusinero sa pari, labandera sa pari. Kumusta na no? Dako kay ni silang ikatabang sa parokya, mga sikrito na ni mga higala. Ganis man huyod, gitagaan og mga kinibang gitawag og pasidungog award ato ang mga matud pa dako kay gikatampo. Gani si the late nung Luis Uriarte magbalagting to siya mga higala. Wala to siya sugua. Si kanang kanabitong matimpong Angelos, iya ra gyud tong kaugalingong mga higala nga kuan. Iya ra gyud tong kaugalingon nga matud pa debosyon nga pag alas 6 mamagting dito siya. May tawag na ako diri sa ayong no. Kay usahay ako ray magbagting-bagting na laman. May tag na ako diri sa ayong nga magdebosyon og kuning mabagting siya alas 6 no pagkanindot unta no maawardan pud unta nato no. So diha sa inyo o sa inyong lugar o walay magbalagting din ha. Volunteer mo hangtod sa inyong kamatayon, di ba? Malangit lagi mo kay ano man. Kana ba labi ka na mga gulang-gulang na nahalawa na kay laing lingaw. Pagdebosyon mo nga kamo mo magbalagting matimpong Angelos no aron nga mga langit lagi mo kay ngano man dako kay mo og gikatampo no katon mga wala nato lingaw no himuang imong kaugalingon nga matud pa ikaw maoy pinakadako kayo gikatampo ang magbalagting sa Angelos ganyan no. Narano may muto na kanatong tanan nari na ta mga igala sa ato ang kining topic kung sabi itong topic karon. Ang topic na to mga igala katong ato I believe in God the Father Almighty. Karon ang ato na pong tukion na pod kini na pong I believe in Jesus Christ the only Son of God. Katong nakalabay nga mga discussion na to kaman to I believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth. I believe in kini na pod ron ko ana pod ron. I believe in Jesus Christ the only Son of God. No, unya matud pa sa Galatia chapter 4 verse 4 to 5, apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi ilalom sa balaod aron pagluwas niadtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Ayan no, sa ato pa mo kini ang gibasihan nato sa ato ang mga pagtulon ano sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 1 mao kini ang maayong balita mahitungod kang Kristo ang anak sa Dios. So, batod no. Mao kini ang ato ang gituuhan o gipadayag no kita mga higala no. Kita mga Katoliko kinahanglan ni swito kay sa atong gituuhan no. Buni atong gituuhan no. Si Jesus nga sa taga Nazaret natawo isip usa ka Hudiyo dito sa Bethlehem sa panahon ni Haring Herodes. During pagkatao ni sa atong Ginoong Jesucristo ang hari ato sa Jerusalem mao si Herodes. Unya ang emperador ni atong higayuna mao si Caesar Augusto. Usa ka karpintero. So ang atong Ginoong Jesucristo usa ka carpenter. No unya
namatay siya kay gilansang sa krus, no? Kabalo naman ta na, no? Unya sa ubos sa sugo, no? Namatay ang atong Ginoong Jesucristo kay gilansang sa krus, ubos sa sugo ni Poncio Pilato. Nagagikan siya sa Dios ug nahimong gikan sa langit, no? Siya ang pulo nga nahimong tawo ug mipuyo uban kanato, puno sa grasya ug kamatuoran, atong gisangya ang iyang kahimayaan isip anak sa amahan ug pinaagi kaniya na dawat nato ang daghang mga grasya. Muna, no? Unya ubos sa grasya sa Espiritu Santo ug dinasig sa amahan, mituo kita kang Hesus ug mipadayag na siya ang anak siya ang manluluwas, no? Siya ang manluluwas, anak sa Dios nga buhi. Ug ibabaw sa bato sa pagtuog, ang gipadayag ni San Pedro, gitukod ni Kristo ang iyahang simbahan. O ingon niya ana, no? Muna yatua karon nga kining gituuhan, no? Unya matud pa nasabtan nato nga ang atong gituuhan dili tumo lamang kun dili aduna gyoy historical facts, no? Historical, of course, si Jesucristo usa ka historical person, usa ka historical figure, no? Ang atong pagtuo, atong basihan, ang atong pagtuo adunay basihan sa kasaysayan ug padayong nahilakip sa kasaysayan ug kanunay nga anaa sa kasaysayan. No man, no? Kini atong pagtuo dili ni kay mitulangha ra bunga sa pagkunahuna sa katawo, kung dili aduna gini siya historical facts. We can trace our religion through history. Ingon niya na, no? Hala, no? Ari na ta sa ikaduhang punto, no? Ang Romano Katoliko. Ano sa man yung Romano Katoliko? Kita, no? Ang Romano Katoliko is the oldest and largest branch of Christianity. There are more than 1 billion Catholics worldwide. The Roman Catholic Church is led by the Pope. The Pope rules from the Vatican City, which is a separate country inside Rome and Italy. Ayan, no? Ang Romano Katoliko mao ang pinagkaraan o pinakadako nga sanga sa Kristyanismo, no? Gani dunay mga 1 billion Catholics worldwide. Unya ang Romano Katoliko gipanguluhan sa Santo Papa. Unya ang Santo Papa tua karon nakabase sa Vatican, usa ka separate nga nasod ug matud pa sulod sa usa ka nasod, Italy. No, nya Catholics, ang Katolikong kitang mga Katoliko based our teaching in the Bible, tradition and magisterium. Matud pa si Jesus, ang atong gituuhan mao nga si Jesus anak sa Dios, si Maria iyang inahan, ug we honor the saints and ask from their intercessions. No, niya we believe nga ang atong Ginoong Jesucristo mao ang founder sa atong relihiyon, nga si Kristo gyud mao nagtukod sa atong relihiyon. Matud pa sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 sa 20, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga gawi sa gingharian sa langit. Ang maong imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itudlo dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. No, kani giingon ni Kristo ko, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. No, kini mao mga yawi, mga higala, mao kini ang mga sakramento. Mo para nako ba? Kung atong sabton kay wala man niingon si Kristo nga ihatag ko kanimo ang yawi. Niingon man siya nga ang mga yawi. Sa ato pa, so para sa ako ra ni ha, in my own belief, kining mga yawi mao kini ang mga sakramento ug ang iyang mga pagtulunan. Ano? Kini mo ang katungod sa kasimbahan sa pagpanudlo nga gihatag ngadto sa simbahan pinaagi sa kaobispuhan sa Santo Papa, mga kardinalis, no? Sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19-20, tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua sila nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan akong isugo kaninyo, ug hinumdumi nagauban ako kaninyo sa kanunay ngadto sa katapusan sa
kalibutan. Muna siya Roman Catholicism. No, dili basta-basta na atong relihiyon mahigala. Sa ako nang ginaingon, ang atong relihiyon gitukod ni Kristo nga usa ka historical figure. Unya ang pagkatukod po sa atong tungod kay historical figure man ang nagtukod ka nato, natural nga ang ato pong relihiyon doon na po tayo historical kanang doon na po ang atong relihiyon usa-usab ka historical figure. Kaya ang nagtukod ka nato usaman ka historical figure. Nabuti pasabot og historical figure, wala ni tumu-tumua, no? Dili niingon nga nagtumu-tumu ra tagtukod-tukod ani kung dili si Kristo gyud mismo mao nagtukod sa atong pagtuong Katoliko. Salamat og maayong mudto Pilipinas.